So for today's video mga kapuloy-puloy, kilaw-kilaw na pala itong tirada ni mga kapuloy-puloy. So sayo sa buntag mga kapuloy-puloy, abanti tagamay ani para makapanirada na buntag panguhag sisi mga kapuloy-puloy. Mura magmubakwit sa ato kauban dali. Absalon na sa Absalon. Sukaw sinamak ba? Lumak. So naabot na namin sa spot dahil na mong hamig oyster. Sisi. So abang-abang lang sa puds-puds niya. So wala nagdugay. Igo ra na puno ang balding gamay. Ning kawas na din siyang kululiber para magsugod na damig pangkulit aning sisi nga kinuha nila mga kapuloy-puloy. So daghan-daghan yun ang lang nakuha mga kapuloy-puloy ba. First step nga imong buhaton, magtimpla na yung suka, pinabtik di abutang ang sili mga kapuloy-puloy. Anang igo ni mo sa imong panglasa ba. Suka with sili. Daghanon ba ni mong sili, ikaw rin magpabuot. Sabay kulit din sa sisi mga kapuloy-puloy. Kining pagkauna manggod mga kapuloy-puloy, kalas kini siya bahaw mga kapuloy-puloy. Kinahanglan og magdayo kag baon ani mga kapuloy-puloy. O bahaw ba, kinahanglan lubos-luboson jud mo kay murag di ka kabantay, di ka kamalay nga nabusog na day ka. Kay malingaw manggod kulit-kulit aning sisi mga kapuloy-puloy. So challenging kay ni nga pagkaon mga kapuloy-puloy ba, kay kinahanglan jud ka nga maningkamot para makakaon ka kayo. Di ka maningkamot ani murag di man ni matulon kay murag hait pud siya, bato pud siya nga porma. So kinahanglan jud nga maningkamot jud ka para makaabre ka na, makatilaw ka og unsa lami sa sisi para di ka magsisi. So by the way day mga kapuloy-puloy no, basin na amoy plano nga manguha mog pariha ani among gipang trabaho, kinahanglan jud magigmat o magamping kay perting haita ni siya nga pagkaon mga kapuloy-puloy. Lami ni siya pero lami pud ni siya makasamad. Murag katong imong ex sa una ba, lami pero dako kay samad imong kasing-kasing sa pagbiya niya. So balik dito sa topic mga kapuloy-puloy no, kay murag aksyon man tagka lihis sa atong topic ani yung trabaho mga kapuloy-puloy. So by the way day mga kapuloy-puloy, duha din tanang klase among kilawon mga kapuloy-puloy. Sisi og katong gagmay bitaw nga bangos mga kapuloy-puloy. So, kaso lang kay sisi lang gyud among kilawon kay naana sila sa kuha na sisi lang gyud kay lami gyud panirad ang sisi mga kapuloy-puloy. Kay sila may nanguha og sisi mga kapuloy-puloy, ako pod namukot pod ko nagdalikyat mga kapuloy-puloy. Otong na ay mga garungan diyang gagmay mga kapuloy-puloy, kilawon tanamo pero sama sa giingon nila nga sisi lang daw among kilawon. Kay maumanggod ni ang target nga among kaunon mga kapuloy-puloy sa paggikan pa lang namo. So wa jud nagmahay ang sisi mga kapuloy-puloy no, headshot jud siya mga kapuloy-puloy. Gitusdo gyud namo siya, gisuso namo sa suka nga butangan og sili nga perting halanga mga kapuloy-puloy og suka nga perting asluma kon sinamak nga suka mga kapuloy-puloy no. So lami jud kay mga kapuloy-puloy ba. So kung giganahan mong tan-aw ni akong video nga simple lang kay mga kapuloy-puloy, palihog kog follow mga kapuloy-puloy, like, share sa akong mga video para naapatay content nga mahimo mga kapuloy-puloy. Kay dili man ko muwad agana sa paghimo kung nakabalo ko nga nagsuporta mo sa akong mga video mga kapuloy-puloy no. So kana lang siguro mga kapuloy-puloy og dili na nato dugayon. Pero dili pa ni mahuman ang video palihog ug human sa pagtan-aw ani akong video mga kapuloy-puloy. So daghan kayong salamat sa musuporta pa sa akong video o mugtan-aw pa. Palihog lang og search sa akong Facebook account no nga Puloy-Puloy Vlog, kay katong niagi nga Puloy-Puloy TV wala na to siya kay murag di gid tugot sa panahon nga atong gigamit nga cellphone na wala gid na wagtang sa atong gibutangan. So
Ana na lang bagong account nako mga kapuloy-puloy. Puloy-puloy vlog. So daghan kayong salamat, mabuhay kayong lahat hangga't Kilaw-kilaw yung mga gusto bata. nyo. So bye bye. Magas para bukas.